Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. May mga Pariseo nga nangutana kang Hesus kung kanusa maghari ang Dios. Mitubag siya, ang paghari sa Dios dili butang nga inyong makita. Walay makaingon ani ara o ato ara, kay ang paghari sa Dios anaa sa sulod ninyo. Unya, miingon siya sa mga tinun-an, moabot ang panahon nga manghandoy kamo pagtan-aw sa usa sa mga adlaw sa anak sa tawo, apan dili gayud kamo makakita niini. Adunay daghan nga moingon, tua didto o dia diri, apan ayaw kamo pag-adto aron pagsusi niini. Ingon nga ang kilat mukilab tadlas sa kalangitan gikan sa usa ka bahin niini ngadto sa pikas nga bahin. Mausab unya ang pag-abot sa anak sa tawo. Apan una sa tanan, kinahanglan mag-anto siya pag-ayo, ug unya isalikway siya sa mga tao nga nagpuyo niining panahuna karon. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong hapon kanatong tanan. Palaran kita tungod kay giduaw kita nining duha ka simbolo sa pagtuo. Dili tungod kay hapit na ang fiesta sa Senyor Santo Niño, kundili niya kita sa panahon sa pagsaulog sa dakong pagdaig ug pagpasalamat sa 500 years sa atong pagka-Kristyanos. Mga igsoon, ang cross mo'y simbolo sa kinabuhi, simbolo sa dakong gugma sa Dios kanato nga dili masukod, simbolo sa kadaugan sa kamatayon. Ug ang Senyor Santo Niño mawang simbolo sa paghari sa Dios. Kining duha gihatag more than 500 years dinhi sa atong kapupud-an. Mao kini ang gasa sa Dios kanato. Bisan kita dili takos, walay arang takos nga mudawat nini maong gasa, apan sanglit kay gihigugma kita sa Dios. Gidala kini o gidawat ni Raha Humabon o Reyna Juana. Gidawat kini ug sugod ni adtong adlaw hangtod karon nagpabilin pagihapon sa atong kinabuhi ang simbolo sa pagtuo. Karong adlaw ipahibalo ko kaninyo nga sa sige natong pag-ampo sa Dios, ang pagtuon sa kinabuhi ni Obispo Kamumot nakapasar sa Roma. Sunod nga ang sa iyahang pagtuon sa iyang kinabuhi, mauna ang iyang pagkabalaan. Daghan na kita og naituboy ngadto sa kahitasan sa pagbalaan sa kinabuhi tungod sa atong pagtuo. Daghan na kita nga mga tao nga nagpakamatay tungod og alang sa pagtuo.
Kini nagsugod sa paghatag kanato sa Dios kang Kristo Jesus mismo nga namatay sa krus. Busa mianhi si Jesus aron pagsugod sa paghari sa Dios. Dili kini usa ka lugar, dili kini usa ka dapit, kundili ang paghari sa Dios naa sa sulod sa atong kinabuhi. Gisugdan sa atong simbahan ang kanunay nga pagpasabot unsa ang paghari sa Dios. Ang paghari sa Dios nga giingon dinhi nga nagsugod kanato, anaara kanato sa unsang paagi. Una, kun kita mudawat kang Jesus. Mubitaw na makapakta ganina, gidawat ta siya sa atong simbahan, sa atong parokya ug sa atong kinabuhi. Kun si Jesus mao ang atong kinabuhi, kung siya ang atong kalipay, kung siya ang atong paglaom, kung siya ang atong kalig-on, unsa pa may lain pang pangitaon sa tao. Mga igsoon, kung atong makaplagan si Jesus sa atong kinabuhi, unsa pa may pangitaon ta nga makalabaw pa kay kaniya. Unsa may nagkuwang kanato, ana-ana kanato ang tanan kung atong maangkon si Jesus. Ug si Jesus gusto sa atong kinabuhi, dili lang sa atong pagsimba, kundi labaw sa tanan. Jesus wants our life, our commitment, our desire and willingness to follow Him. Mao bitaw, kung siya gyud kanunay sa atong hunahuna, the first in our life, then there is no reason dili kita magmalipayon. Busa ang gingharian sa Dios, it starts with Jesus. Mauni ang gasa nga atong nadawat more than 500 years ago, and it has changed millions of lives. It has changed people because God loves us in Jesus. Ikaduha, kung atong dawaton ang iyang pagtulunan, dili lang kutob sa pagkatao ni Jesus ug sa iyang pagka-Dios. Atong dawaton ang pagtulunan nga mao'y maghari sa atong kinabuhi. It means to follow His teachings. Mao ginay mahinungdanon kung atong usbon ang dagan sa atong ngilad nga pagpakabuhi. Kung kita magsugod sa pagbasol sa atong nabuhat sa dako natong sayop nga nahimo, the kingdom of God is present in us. It is not a place, it is not where you will find it. It is within you, nasa imong sulod. Kung ikaw imong paningkamutan ang pagpakig-uli sa imong kaugalingon ngadto sa Dios by renewing our relationship with Him. Kung ikaw dili na mabutaan sa salapi, sa gahom, ug ingon man sa kayugot, pagdumot, ug sa walay pagtagad, si Jesus becomes the kingdom within you. Mao na mga igsoon, dili nato makita kining maong gingharian sa Dios ngadto sa laing dapit. It is within you. There is no place that you can discover this. Naani sa atong kaugalingon ra. It needs to discover this in the person of Jesus, in the understanding of the mystery of the cross.
Busa ang atong buhaton mao dili nato butangan ug utlanan ang atong pagsunod sa atong Ginoo. There are no boundaries. Let us focus Jesus tungod kay naa kaniya ang tinubdan sa kalipay, naa kaniya ang pagpahiuli sa atong nahiwi nga kinabuhi, naa kaniya ang paghatag kanatog kadasig sa pagpadayon luyo sa atong kalisdanan o mga pag-antos. It is within Jesus that we discover the kingdom of God. Maunang nianhi siya, dili aron pagpahinumdum sa fiesta, kundili aron pagpahinumdum kanato nga nagdala siya sa paghari sa Dios within us. Manindog palihog. Pagampo sa katilingban, ang Ginoo kanunay naghatag kanato grasya, kaayuhan ug kalinaw, busaban sa dakong pagsalig ato karong ihalad ang ato mga pagampo diya sa atong pag-ingon. Ginoo, pataling hugi kami. Ginoo, pataling hugi kami. Alang sa simbahan nga mahimo siyang dalangpanan sa mga nangita sa Dios ug abangan sa mga nanginahanglan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi kami. Alang sa mga nangulo sa atong nasud nga maantigo sila sa pagpaambit ug pag-apod-apod sa mga gikinahanglan sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi kami. Alang ni adtong nag-anto sa nagkalain-laing matang sa sakit nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom. Isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, ug Jules Chevalier Pari, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi kami. Alang sa mga nangamatay, nga mahitipon na sila sa mga santos didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi kami. Sa kahilom, atong iapil ang atong mga intentions ngadto sa Ginoo. Na ikaplaganon ta nato sa kanunay sa Jesus nga maghari sa atong kinabuhi. Ginoo, panalangini kami sa imong langit nung mga gasa ug sa imong kaluoy himoa kami nga maandam sa pagdawat sa imong kabubuton. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Awit sa paghalad.